Hello, may hapon sa tanan, buwan taron sa November 17, 2023. Adlaw na Biyernes karong adlaw ano. Nag-update sa atong weather karon kay medyo intiro adlaw ang 1. So ato ipakita ang sitwasyon diri sa sitio Kinabutan, Barangay Rizal, Surigao City no. Ito mga tricycle, mga unsa pa ni dia kay naabay ko sabong nato diri no. Atong sabong diri sa atong sabungan diri sa Surigao. Amo na plastada karon no. Medyo simi ulan gud kaayo. Antawan ninyo mga guys. Kaning maong highway mga guys, gikan ni sa Kuan, Barangay Lipata. Tapos dito sa Ipil, padulong na sa Anawawon, Malimuno. Kaning nga highway mo ni siya. So karon ang sitwasyon diri no, bad weather kayo no. Kusog kayong ulan no. Mao ni porma karon no sa mga sakyanan no. Mga SUV driver, mga rider sa motor, mga 10-wheeler driver, maghinahinay gud mo drive no kay tingulan karon dangog ang dalan. Para iwas aksidente ba. Mao ni sa kusog kay padagan no. Oh, naguwan dangog oh, kusog way minor oh. Oh, puro nagkabali. Mao na siya mga guys. So maghinahinay gyud ano kay ulan man kun no. Adango kayo ang dalan nato karon diri. Kay sige kuwan. So kita mag-safety gyud ta. Ang kato dayang mga kuwan katong mga nagpuyos daplin suba o sapa sa mga kilid sa mga bukid no. Magbantay-bantay ta kay basig mag-landslide ba. Kay kusog man ang ulan no. Ingat lang yun, ingat amping, permente. Parte po na ning kuan, parte po na ning sa dalan. Mo po nay kuan, kailangan magbantay po ta, mag-amping yun no. Kay maot siya ang panahon no, maot siya ang tempo ba. Ito nga guys, akong ipakita ninyo no, kailangan mag-amping yun no, kay kuan man, kanang para safety bitaw, iwas disgrasya. Ako, nagkaputi na gani ko daan, kay nagrubing ko sa akong gibantayan. Na ako diri dapit sa highway, nasa akong mismo sagit sa akong gibantayan no. Naadyo ko diri sa atubangan kay akong gipaabot ang mga service namo nga akong gibantayan. Kay hapit naman po sila moabot kay mga 4 o'clock na ron sa hapon. Hapit na sila moabot, hapit na sila muli. Akong ipaabot. Nag-uwan man, nagringkot nang gyud ko para di ko mabasa kay akong uniforme basin wa na tay suoton og pagkaugma no. So karon mga guys no, ang atong kuano, kusog na po ng ulan no. Ngit-ngit na po ng langit oh. Mo ni atong mga kuan karon diri, weather. Awa ko kabalo say nabay bagyo or mga low pressure, wa ko ka update ana. Ang akong gikuan ron na lain ang panahon karon. So nangalipay in taon ang mga tanom mo kay nakatilaw nakatagamtam nagtubig. Ug atong mga SUV no, atong mga service diri mga 10-wheeler truck, mga 10-wheeler truck oh. Kusog gyapon sila magpadaga no. Kusog overtake gyapon siya bisag dako kayong sakyanan. Overtake gyapon siya. Kay nagsalig man siya nga dako man siya sakyanan no. Ato atong mga riders na sama na minor lang. Kay dangog ang dalan. Iwas disgrasya ta, mag-amping ta. Nag-uban mi karon ni Midardo, si Manong. Amo ni magbantay diri sa traffic no, diri sa sabungan. Nami diri sa among mismo gate. Kaya akong gi-asisan po siya nga magbantay po sa atong palibot para safety. Kay wa ta kabalo sa panahon karon nga nagkayaot na, maot ba? Maot ang tempo, mo na sa Surigao nun gyud yaot, mo na. Pati ang nag-vlog maot, yaot day. Wag na lang. Mo ni si Kuan, si Manong. Dugay-dugay na po ni siya diri. Shout out Manong sa imong mga pamilya no. Sa diya sa kuano sa Balibayo no. Sa mga Kinabutan. Taga Kinabutan. O sa taga Santa Ana. Santa Ana. Sa Mudia. O sa Buksukan, Ampayon. Okay, thank you. Shout out ko no, taga Ampayon ha, taga dito sa Agusan. Mga kaparindihan po ni Manong ug diri sa Buksukan. Sa Buksukan. Ug diri sa Kinabutan, sa Balibayon, Santa Ana. Agusan del Sur, del Norte. Agusan del Norte. Shout out sa inyo tanan diha na si Kuan, si Manong. Nag-uban mi karon. Ako nag-traffic diri sa Buyangan, sa Sabala. Siya ikuan diri, siya ang
enforcer kumbaga diri sa sabungan. Hapsay raman ang atong mga sakyanan no, na-arrange man, naminaw naman ugod ang mga mga sabungero. So walay dumot way dumot. Kay wa may laban. Daghan kay pasahero karon kay ang ulan nagsigi man daghag abot ang atong mga tricycle driver. Mga lipay gyud ang mga tricycle driver sa panahon sa ating ulan kay daghan kay manakay no. Makapalit gyud sila bugas og sudan diya sa atong merkado publiko. Mao na siya diha mga guys. Si tatay mga guys, nagbitbit na siyang manok. Wa gyud siguro nasabong na no kay buhi pa man paglugwa. Ang iyang manok wala na tari wala parisan. So back to the barracks na lang gud si tatay no. Ato uli na si tatay nagpasigulan na gyud siya kay balag mabasa kuno siya sa ulan basta makasabog siya. Mo na yung mga legacy, mga muto ba sa mga sugarol bitaw no. Manawagan po ko sa tanan sa mga driver ba aning panahon sa ting ulan bitaw no. Balik-baliko lang nato nini atong topic oy balag pulaan mo basta maghinay-hinay tag-drive aning panahon sa ulan kay ngit-ngit ang daan. Minor lang gud di lang ta magdali para di ta magkabali. Inguna na ra para ano. Maglumba. Ayaw mo yung taon maglumba. Ay para iwas disgrasya. Oy, lisod kayo ni kay way isa ra tong kinabuhi. Oy, anga. Fuel truck no. Minor sila dagan mga guys. So kani mga driver ani believe ko ani kay disiplinado man. Ang tawa hinahinay ra siya padaga no. Ang kuan ni kaning flammable ba? Kaning fuel usa ni gasoline tanker ba? Nagminor ra sila no kay nagminor man pud ang mga tanker sa flammable. Mao ra yung tanan ni kakusga ang daga no para iwas disgrasya bitaw. Ako na yung gituyok diri sa likod no sa akong gibantayan day no mga guys. Grabe ka ulan yun. Tawa. Grabe yun ka ulan. Ngit-ngit na kayong palibot mga guys. Nata karon diri nagrubing ta no kay basig wonder ang mga kuan ba mga katulog kamot bitaw. Amo ni siya. Imo yun ang rubingon basta mga magulan bitaw. Para dito may saan ba? Mao na siya guys oh. Grabe kang ngit-ngit na guys. Ang atong basakan ni Luludokyo no. Basakan ni Luludokyo na siya. Grabe na kang ngit-ngit. Tungod sa kusog sa ulan. Mao na siya guys oh. Muna akong gibantayan guys kani. Muna akong gibantayan bakanting luti no. Atong basakan ni Luludokyo. Lumos na ang kuan na. Lumos na ang kaning unsa ni? Humay. So di na ta magdugay, mauli na ta kay kusog kay ulan. Balik na ta sa atong hard point mga guys. Atong hard point ba bitaw? Kay tungod sa kusog sa ulan nakarubing yung tagahat no. Kay rubingon yun na siya guys, kailangan na ka jud kay kaputi. Kay kung wa kay kaputi, goodbye jud ka. So karon mga guys. Wag yung i-update sa panahon nato karon no. Pero ulan man kayo no, kusog kayong ulan. Magbantay-bantay lang yun no. Katong mga nagpuyo bitaw sa mga suba, mga sapa. O katong mga kilid sa mga kabukiran bitaw. Magbantay-bantay lang yun mo. Amping permi ba? Mura na ako ikahatag advice ninyo no. Dire rata ko to, daghan jay salamat.